Hello mga bay, wala jud mi ka vlog sa dalan kay traffic kaayo. So, dili na mi mag-vlog nga mangaon na mi, gutom kay kauban ako si Bay Ophelia from New York. Og si niya ami diri karon kang Ate Julie Pat. Nya may ra siya kaon na siya butro. Igdungan siya namo. Dali na Ate Jol. Kaon kaloy siya mo Ate Julie. Ay, ginamos. Looy yun na imong amiga, inday nga pobre in taon. Oy, Julie. May magang pobre da kay kay diskus. Na may kita. Diara ang balbakwa. Mga unta ninyo. Kita nga ga-adjust pa. Ibinlan gid mi nati Julie ko sa kaldero. Og di atay sisig dire. Oh, mga unta yang ang ginamos. Oh my god, ang ginamos. Dara ang ginamos. Dara ang ginamos mga bay. Sige pagkauno. Og mara mo kanding, ma'am. Ari kay kanding mo nalay kay litson diring gipos. Sumto. Ang sa kuan to pila man? 70. Ang sa litson mo ti Julie ba? Ang sa angkol to ni Jabana. Ah, Tabangan. Gusto kay siya ba kay? nadapi na highway lagi sa division dia oh. Ilang kaunta? Kabidyo na ka. Pinsam ni. Naunta mga ba? Dami ang titig biter silaw eh. Nakay kuan ani ti Jol kanang serving aning balbakuan nimo. Abi na ko sabi. Asa? Lamat ag luwag diha te. Ang kuan paniti ka? Ana gid mo kana naiunod. Ikaw lamit bitaw ni ay, Diyos ko talag sarap bitaw ni. Ate Julie kay. Lata kaayo ah. Lami bitaw kaayo. Wag ko mag-ingon na kada adlaw Lagi. na center. Oh, Balbakuha? Kao. Kada adlaw juga ti. Kaning balbako ayaw mo kahadlok ang uban mo ingon sila nga kuan ko. Naadyo ko ka istorya nga fans nako nga tuwa sa Hawaii. Doktor na siya. Na siya ko galingon nga ospital sa Hawaii. Mo ba? Oo niya. Paluway nimo. Siya, oo. Ayaw kahadlok. Sure ta ani. Oo, okay na ayaw kahadlok nga high blood. Basiron ka nga high blood ka. Kay why high blood? Sa di lagi ka makuha mama okay ra. Okay ra. Di isip mo. Isip mo. Di ko pwede ko ano nimo ko gamay. Dili tan sabi. Dili to maka-high blood ani. Naani siya Ay ibot ni tuwad. kuan. Collagen. Start na ni Tijol, pa man ni mag-start. Kana. Naani. Apps. Di ka makita dai. Ako. Kuan to na ko ha i-center na ko bisag malayo lang ni dire ba. Di dire. Mga unta, mga unta. Basta pwede ko ka inunan. Ana. Ah, inunan day ati. Mingo ko suba na to sa inyo ba? Gawas. Yung udto, no? Magandang hapon po sa inyong lahat. Masaya po ako ngayon kasi binalikan naman ako ni Inday Kabkab o sa sa fans namin. Sino po yung pangalan mo, ma'am? Pilia. Ophelia. Murag maumi nabasahan ako yung Ophelia. Ikaw to, ma'am? Ha? O sa apelido, ma'am, Ophelia. Nakoy na ko ang Ophelia. Wolf. Wanted? Nangutana nga kanang nangain akong number. Ikaw ba Oh, to? murag nangay ko nimo one time. Oh, ikaw Gusto lagi to. lagi niya mo tilag balbakuwa. Ay, ikaw to. ko asa pero sa mugnada pa manyata to. Dili ka ako ng cellphone. Masaya po ako ngayon kasi nandito po si Ma'am Ophelia kasama ni Inday Kabkab. Pero si Inday Kabkab mayroong kawayan nga nakaali, no? Dahil sa nakita. Ups. Ihangad lang na siya gamay. Mura og hangad-hangad lang ni gamay. Pasensya na nga si Balbakwa Queen. Langas, no? Kana ti Julie, kana kay kita kay wapa kay netong amiga kay murag manika ni siya gnaong. Wala ko cute gig ilo. Oo na. Karon klaro kay ming tulo. Na niya. Nga unta ninyo. Mura jud ning pagbuot sa Ginoo nga dili ko makakaon. Kay Iwa na to. Ni Salamat abot Lord si sa grasya. Inday Kabkab o si Gutom Ma'am na, gutom Ophelia. na.
Layo po ba ito? Yung saan pa mo orasan ni tawag? Wapay alas 12. Tapi. Ito may dugan sa ako. Magtan. Balik ko, ako matawag ni mo, dan dai mi. Ada isa dyan na, mga panit. Ah, panit na lang lagi. Isang linggo na ako nga hindi kumakain ng balbacoa kasi prutas yung kinakain ko sa umaga, no? Nagdayet ka. Ito, putas ito. Yeah, ayun. Kasi mahiya naman ako nga nandito si Ma'am Opilia dito sa Iterico na niya. Mahiya ako na hindi ko sila samahan. Ito na. Pero magkinamay lang ako ha. Pero hindi po ako marunong magdalang magkinamay na sosyal. Si Inday Kabkab, tingnan mo si Inday Kabkab, sosyal magkinamay. Wala, Pero yan sa magita akin, magkinamay. hindi sosyal kasi hindi po ako marunong Uy, nade social magkinamay ti Julie, nga wa man. Naa ka nang dili mang lusot ang mumpo ba? Nakuha kay naa lusot man. Lusot mo gina. Naamang gud ako. Pero ilang kayo ka lang itaram. Magsabaw magbuka di man ko magsabaw, man di mo. Ang among balbacoa lata kayo. Ayo, ayo. Maka. Lamay butang ng sili. Ito sila. May sili atong kuan. Mga. Suka. Ikaw ba? Oh, dia sili si ate ay gida. Dara. Nah, pagpuga niya. Di ka nila. Ha? Di ka. Pinili man. Apa? Sa tuya. Kumusta naman to atong lakaw oy? Dayon ta. Nag-agad ko kay nagnanawag ko ni Ma'am Chua. Nga si Ma'am Chua nag-agad sa nato niya si Ate Charing busy man kaayo muna na lang ta. Naamang gud sila bukid squad. Ate, rice pa ka. Bye. Rice pa ate. Ikaw mag-rice pa ka. Dawa ka rice ate tag sami. Ang gutom dyan. Gutom gan biyahe. Kaning balbacoa di ta angay mahadlok nga bukaon. Kaya ako yung ka-istorya Healthy dahil. nga doktor. Baka mo. Kanin siyang panit. Dili ni siya tambok nga parehas sa baboy. Yan nananasay mo bahas na ko no. Kay moingon mo supak yun sila nga ang balbacoa why collagen. Doktor mismo nag-ingon ako nga ang baka naay collagen. Makapabata sa naong. Tanawa akong naong ko 50 hapit ako 54 pero mura lang akong 38. Yan. Mahal na pag virgin. Dahil sa virgin jud ma'am. Balpakuha, lansiyaw. Tinuwa. Daghang dun anday kaon day kay dunya nakasakuan. Kanang kaduldulan. Kaduldul di ay makakaduldulan. At bang salaktan sana. Kaduldulan ka na diha. Kaduldul. Ikaw ha. Kaduldulan din na diha. Kita naghinga. Lami kayo ang kuan kanon mais. Gabi lami kay pagkaluto. Lami pagkaluto kanang di siya lata, di po siya hilaw. Sakto kay pagkaluto. Ha? Sakto kay pagkaluto. Mga unta ninyo, mga ka-queen. Kaon. Nakuha na. Tabunan atong Oh. lami siglang sisig. Abi man ako kaning balbacoa ti Julie, baboy. Baboy baka din eh. Magay kayo. Tagunom ka oras ang lata. May man imo kay kahoy man mo ano. Lami samot ka lami pagkaluto ng kahoy man. Tay og kalan, wala din gas. Wala kang gas. May agang kagaw. Agi. Ibasubay sa mga anak na ano. Pero di pa na to makuha. Ano pa? 22 ko makuha. Ipakita na daan ko pilay. Kuha na Isa doon siya. Ano dalar? 20 na. kaya tagpuan na lang ba yung dollar ng 47? Pwede na na. Ito wa. Yan na. Taglay, lagi kita gusto. Hindi kasi ko kung umulag sa video. Sa YouTube. Dali, man, wala ko kag-live sa Facebook. Go live. Sa kuan sa Facebook na idaghan mo pasa na kung star 50 star. Nga. Meron mo kuan ko 54 ang sa Facebook ang ato 16. Dito, grabe ang Facebook ko eh. Juan, kanang lanchaw. Namay mo kay May ato. creamy latte. Okay lang. Thank you ah.
Ako kapangapiman ko, nakapangapit ko. Kaya wa na. Tapos balay na. Wa pa ko kapamurol. Ano ni mo no? Wa na. Kaya dapat 9:15 ko nag-alarm. Wa man ko pukawa. Ito pa wato kay Bawti. Kuanday si... Hindi nga, pero ako tawagan ako. Nga. Busy siya. Ayun to siya nga. Ate Julie, lami naman kay ikaw og balik og balbakuwa. Dahil pagkalayo na naman. Mo lagi. Busy siya. Guys, Oh. Oh. Lami mong ginamos to Julie, mouse kayo, hindi mo bali. Yeah. Mouse kayang ginamos. Oh. Sinto dos, imuha. duha man ka balbakuwa. Ah. 172. Pila man mo answer di ba bakuha sa 20? Ikaw, sige na maninda dito. Katdan ka lang. Wa mo ko pisto nga. Tay ko ni ra ya dai sukli ra dai. Takos lang ka. Ikaw. Ilang Biyahe duha pa mo lang. balbakuwa. Yung traffic na ba? Yung traffic na ba? Duha ka kan Ano ba ito lima? balbakuwa plus. Inita ka. Di man kakali kung Plus 7 half. kanang dinaghan ka ng tag. 80 kahiwa. Pag ano ba pag-post anak, pwede ka mo deliver. Naghugon ang kubay pero inagmay pa niya. Maglisod kag dawat doon dahil kay wakay pasiroan ang uban nga barangay. Pero so far di ba daghan na tayo na Hindi na amang dyan ko lang. dahil lagi na kay extra pagid ba? Sige, balik ko pangahintir og lungon o kami kayo. Hinihinay lang. Ano man, Kaya bago pa man. So, uy ayaw biya biya ini nga. dagan kay nag-ingon na. Daghan biya kayo mo uli ay nga gusto mo ani. Bawa na agad akong nakuanan. Mabitaw, Diyan naman din ang business sa first pa lang. Kuha ng ka-patient ang dito. may sa akong bana kay mo. Di na kaari. Akong bana may ingon. Kuha akong hindi ko ang balag. May ingon akong bana nga wapag may duha ka buwan, discourage din ka. Ayaw. Iko. Ano ba ang buko? Usahay, naamang kita problema. Nga may tuktahan. Plastic na masagay ka mo ingon pero kay problema kung bayo na katas ng record. No. Ay na ay dili. Kay Nasa ang ato baboy. ako dako kay pasalamat nga naabot ko aning pagduha. Nga nga ang tagtaw nga bisag wa ta kaila nila. Nya makakwarta sad ta. Oo. Pero Ikaw ang paglaom ti Julie. wala ko mo paglaom pero ang gipangayo nako sa Ginoo gihatag niya. Pero napapagyapon ko gihatag sa Ginoo nga Pangayo. gipangayo nga Papanabot. wala pa nabot pero wa sa ko nagdali anak. Ang ako Tay sa gisukli akong anan nimo. kaugalingon Lagi Nahini lang, ni nahini. sa ako torata. Ang ako sa akong kaugalingon okay na ko sa kong kinabuhi pero gusto na ko nga makatabang ko sa kong mga igsuon nga mapahiluna nako sila nga mapuyo sila sa kaugalingon nako nga yuta para wa nay mayunayano o makapapahawa nila. Okay lang nga makapahit kong yuta bisag bukid basta brato lang. Nga mapapuy-an ako sa akong pito ka man nagsuon. Nganong sila man tanan, nga naman sila ito galing mo. Wala man sila yung mga naas sila balay pero wala sila yuta. Nga sa panahon man gud sila og gamito ng Di, yuta nga pa. pangayo anak. Imo silang sa butong tanan nga mag-save sila para anak. Di Dili wala lang ikaw. mauna na ako pangagay. Makapalit day tag yuta nga tag 300 ra ang metro kwadrado. Madam, sir may pagkaga kami sa punaw. Adi ka kita. Kakita ko ta diri dapita ma'am. Di, inabangay lang ba kayo? Talag Di ba to na bita kog lapu-lapu. Tayo mo kung ka. Adto ko dito puyo. Kay? Dapit. Sa suong. Nakay balay dito? Kaya ba na? Pares. Dayon, biyaan mo sa tituli. Sa musugot di man wa man kay may auto na kay di niya pabiyaan Domingo. Ayaw tao na biyahe mo, sister. Nga mo na nga ako karong panahon na akong gipangayo sa Ginoo. Nga kanang akong gipangandoy o gipangayo nga matuman totalo may bayad sa pagpangandoy dai. Correct. Sa pagpangarap o may bayad. Mismo Ay, 7 up. Our Sprite. Mountain Dew. Sprite. After 7 up. 7 up. Imo ha. Pares. Sabi na sa namo. Ilang ti Julie. Inahinay lang nag-ampo ti Julie. Hindi ako yun ang gipangayo. Ngayon na siya kay hangak na kayo. Tantan sa nato. Lami kaayo ay. Ang Dami ang ginamos po. Perting mausa. Hala sorry dai. Hala.
Layuan sa dani eh. Luluan to. Unsa man yung Na ikaw lagi, diluhan, Yung ikaw lagi. kuan ba? Giriplayan ka na ko, tanawa. Nayon. Nayon. ni Julie. Ang rep ni Mr. Sige, tagraw. Wa na sa Dili na lang ikuan. Ay, no. Thank you lang ka. Kung ba makuha ka silang product there. Imo ha. Sabi na. Ako lagi wa, lagi. Di ba, nagkaon mo, di mo ka matikod o gilingid na no? Kay ang sabaw ani akong ako. Ang last nga lata, no, yung mong sabaw. Ah. Okay, ito pa mga ang mga ko ano sibo. Mao na simuta ang kamot di gyud mo makatimaho sa akong balbakwa. Akong balbakwa wala gyoy baho. Ay, kalamit. Kami kay balbakwa do. Ibo magmahay sa layo-layo. Sila na ko ninyo. Layo-layo mo. Imong pares ba mukaon tig nun ani? Yung tungkol Pilipino rin. Nga hindi mo Di siya mukaon. Ang buwad-buwad pa ka na ba? Mekano mo kana. Kaya nga siya nga. Pero na Makaon pa ka na nga baho naman na. na ako'y fans inday Ah. nga Amerikano yung bana. Murag yung siyag ka nang magpanikad basta magkaon ako. Karon ako nagtuo sila nga piko nga reply. Ako bitong gitawagan gibidyo call nako. Wala ang foreigner nga yabanay ni ana jud ako tubang ni hay jud. Nga gusto silang mahumanan ni ang problema karon kay mo ari sa Pilipinas. Kay mo kaon. Ay, sila mas sa di pa man nagkaarigod ang mga puti. Di pa man pwede. Kung Filipino citizen, okay na. Mana ka? Mana? Asa ka nagpet ginamos balik ko to Jol. Naata to ginamos inaata koy kanang kuan babata bang gioperahan sa puso. Nya taon Ginamos yung baligya. negosyo sa iyang mama ginamos nya. Kami pinakuha ng Ako jung giadto hindi kay na katubang ni post ko nimo nga natay tabangan no. Scam ko to. Scam ya ko to kay napada ako ningon kang ayaw pagtuo ate kay daghang scammer. Ay pero mao to gahapon ay gi-post o nya mura silingan ra sa damo ba. Giadto jud ako ganang buntag. Bata nga gioperahan pa siya sa gioperahan siya sa personal. gioperahan siya sa Ay kasing-kasing. pagtuto sa internet. Gopirahan siya sa kasing-kasing 3 years pa ang bata karon 4 years. Nya naipiktuhan man yan di ani inday. Dako ya diri ako ipakita ninyo karon kay ako man yung picturean ang bata. Nya Siguro sa iya itong pagkuhan. sa Dagan kasing scam, dagan nya scam. karon nya anak ko nga sige lang day kanang kutob kong mahimo basin manawagan ako sa kong mga fans basin makatabang kung sa medyo problema ni bata na ba ni maintenance nga tambal. Yun siya nga gikuha na sa doktor gihunungan na sa doktor ang tambal at Dai ko na ra tayo palihog dai. kuanan na sa kuno kay kung wa pa kuno ro yung mga problema ang bata mabalik sa doktor para mapacheck up na sa balik pero ang bata ron day na murag bayulit na siya og ngabil gabayulit og ngabil niya wa na gid taon kainom og gatas. Wala na kainom ba kay wa lagi jud tay kwartag ikapalit mao to nga akong gikuanan nga unsang nga gatas sa bata kay basig na ay maluoy karon na pressure ng gatas na ataw ng bata ipatan-aw na ko ninyo karon niya nag-video ko ganina sa ila Mahal ba kayo ng presyo? moingon ko hindi nga pobre ko pero mas naa pag ay mas labaw pag mao nay angay gyud natong tabangan mao na ako jud gi-promise yun ganina wala lain day ang ako sa kapadaan balikon ka na ko bukas bisan ka kilo ko ako sa nila sa tabang pero dadan ka na ko bukas nga na ko kakilo ko ng 6 ano ko kire day mura ko picture nga bukas akong dadon niya ang bata gusto na to tabangan di ba mao na nga nangutan ako kung mga pila ng gatas ng presyo nagatawa ko kaysa bahal ko no pila mahal na 200 kapin dili na bahal kay 200 naman kapin muto ko siguro ko ang mga libo kapin Ay pressure, abi na ko insure. pressure Barato ra. Ang insure ako na ako nasunod na. Insure, imong insure. pressure man dili man insure ang insure para to diabetes di ba Para Di, sa mga tiguang. tiguang. ay dili bata man siya pressure ako ipakita ron Dira dai. Mamaya, thank you kayo ha, nanapot yung kayo. Naka-reply yung ko Dili, nimo. kakaon ko balbakuwa. Mao dili First ako time? ganahan, balbakuwa. First time mo kakaon ba ko? No, na may balbakuwa nga doon sa liluan sa pero Nahiram. ang lahi ra. Ayaw mo, nay peanut.
Dire na ani siya pinat. Nya. Limpyo sad. Nani peanuts siya? Dati te? butan niya yung peanut butter. Dili ang peanut Lain man butter. sa lami. Mahal man god. Di man lami. Di lami, Oh, mumulong lami, siya. pero mahal man. Lami siya pero nakaproblema mahal. Pero kung kita'y magpagaling, okay ra. Butan lang isa ka Nya kutsara. wala pa dili kayo. Dili basta Mura may siya judge wala. siya nga. Ang dagaman niya siya. Loko ni man yan. Huwag niyo pong kalimutan, subscribe sa YouTube channel, Gunipat, Balbaco, ako the original. O maraming salamat, Ma'am Opilia, nga layo pa kayo in town. Gikan pa I'm gyud sa here. Liloan, nga Liloan. gikuyogan ni Inday Kabkab. Ako may tour guide. Inday Kabkab no, nya nga kani si Inday Kabkab karon puti na gyud puti Buyag. Nga. Grabe na kaputi. Grabe to ko yung sabon. Grabe na gyud siya kaputi no. Huwag kay gawas-gawas, day. Gawas, uy. Ano sa di mo gawas? Nga mamalingki mo sa. Init kayo. Yato ba may bukid at sa Sabado, sinaga. Ato may bayaran. Ano sa Sabado na ato may bayaran? Bayra na ka? Ingo may pahapit at Julie. Inyo sa takong dadon oy. Nang ko kaila diya sa kuan, naga may mga Miranda. Miranda. Dito may namutong may tuto Kanang Julie. Miranda nga kung dili ako makunan maestra. Si Ma'am Miranda. Ah, di Julie, di ka kagwantag. Di ka kagwantag. Hi, ka Julie. salamat po. Ang iyang umaga. Salamat, ah. Paglantaw. Bali iyan ang mother-in-law ka Naay Miranda.